pastors of the Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, Lahug, Cebu City, ug usa ka lumad nga taga-Bacolod, mga igsoon, si Reverend Monsignor Daniel C. Sanico, nga si Pangkakap Kamalipay. Ug labaw sa tanan, atong gisauno kining Santos nga Eucharistia diha sa atong pagdayon ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo, uban sa pagpasimuno sa atong amahan ug mahal nga patron, Senyor San Jose el Patriarca, aron dayon sa pinakamasimang kakap. Viva San Jose! Viva Senyor San Jose! Viva Senyor San Jose! Viva Señor Jesús. Kalihog manindo. Palihog manindo. Pagtukod sa simbahan ang lawas ni Jesucristo, diha sa masinugtanong pagtuo, makanunayong ugma, ug mahulan tayong paglaom sa atong higugmaong amahan. Kanunay kang anda mamati ug musunod sa pagbuton sa amahan, ug ipanalipdan mo si Jesus gikan sa tanan nga mga kadautan. Luwas sa kami gikan sa tanan nga mga katalagman nga naguba sa mga iyas o mga pagtulunan sa Ebanghelyo, nining among nasod. Panalipdi kami tanan sa pakigbisog batok sa tanan nga mga moral o pisikal na sakit sa among katilingban. Isalig namo kanimo ang tanan namong pangandoy o timuha, na magdala ka namo ngadto sa kaluwasan. Isalig namo kanimo ang among mga pamilya ug ang tanang mga amahan, nga sila mahimong matinud-anon sa ilang tawag, ingong nga mga salamin sa gugma sa atong amahan sa langit. Isalig namong kanimo ang tanan namong mga buhat, aron matabangan ang among mga kaigsuonan sa ilang pag-antos. Kanimo, Senyor San Jose, sunod kang Jesus ug Maria, ipahimod namo ang among lawas ug kalag, uban ang tanan nga aduna kami. Senyor San Jose, kanamo usab, ipakita ang imong pagkaamahan. Iyakin kami sa dalan sa kinabuhi, idangat alang kanamo ang grasya, kaluoy o kaiso, o panalipdi kami sa dautan. Amen. Palihog manindo. Ang atong amahan sa pagtuo ug ang mahimayaong patriarka, si Senyor San Jose de la Montaña de Mabolo. Ilusong kita sa atong mga salamat.